Ayan ang saging. Ang lalaki ng bunga ng saging. Ayan. Good afternoon mga kabanwa. Atong susihon ang atong gitanom nga kalabasa, mani ug munggos. Adto ta sa padulong. Tan-awon kay init uwan gahapon, karon init na po. Okay, niturok na ang kalabasa. So, mao ni siya nga variety sa kalabasa. Atong tisok. Mao na siyang kalabasa nato. Ato nang ibutang diha kay ron ilhana na siya nga mao na siyang atong kuan. So, diara. Iniyan siya. Ang uban ni dara kuan na gitib na, sugod na. Turok na din. Ang atong bakanting na mga saluyot diri. Diha rataman. Kadagko na lagbunga sa saging. Ayan. Turok na ang akong mga mani. Mani. Ito. See? Harapod akong munggos. At saka mani. Turok na. Marami ng tanim dito. Nakapalibot na dito sa mga saging. Na kung mani sumpayanan pa ni nako unta niya kay init naman pod na lang hapon. Ang saging si Mr. Bucket. Ayan, naglublob si Mr. Bucket. Ayan ang saging. Ang lalaki ng bunga ng saging. Ayan.